Isa lang ni ka-pestilence ang gihatag diri sa tuwa. Coronavirus lang. Dito na pulo, nagdungan. Di mo to si Piro sa Pirmiro. Pagkaugma, di nagapon mo to. Pagkaugma, antod kada adlaw nagpadala ang Ginoo. Antod niabot ang tak na nga din ang last nga plague. Nga ang iyang anak o ang firstborn sa tanan tao kalibutan. Mga matay. Ang firstborn na, giingon yun sa Ginoo. Anong mga matay man? Padalaan og tunglo sa Ginoo. Basta mo na ang prophecy. Moto niya, ang mga Hudiyo, giingnan po ni Moses, katong mga people niya, ingna sila nga mag-sacrifice sila. Sa diya nga muabot na, sulod sila sa balay, maghalad sila, ihawon nilang karniro, niya kanang karniro, ang dugo, ipahid sa pultahan. Niya kaya ang Egypt, ang mga Egypt, wala man masultihi, kay wa may magwawali nila, kay si Moses dili man para nila, para man sa mga people of God to serve. Matong si Moses nagsulti siya, giingnan niya si Aaron at sultihan ng mga tao, kay muabot na ang tunglo, last tunglo. Kay di man mutuo si Paraon. Kay ang pagtuo manggod ni Paraon, kay mao man ang nangayo manggod sa tunglo si Paraon manggod. Ang unang-una ni Paraon, ningon siya, kay ningon si Moses, unsay gusto nimo pa nga tunglo nga ipadala sa Ginoo? Ningon po si Paraon, ang tanan mga unang na tao mga matay. Moray gipangayo ang pagtuog yun ni Paraon, ang mga Hudiyo mo iyang gihangyo. Pero kay ang Ginoo nituman sa iyang hangyo, pero nagsugo ang Ginoo nga paghalad mo. Unya ka ng dugo, ipahid ninyo sa pultahan aron dili mo sulod. Mao ka ng blood of Jesus. Dili mo sulod ang kamatayon. Bisag nga firstborn man ka, ikadua ba ka, kinamagwangan ba ka, unsa ka. Kaya nga noon, because of the blood, muna kung gingon ka ninyo nga, ang power sa Ginoo is, ang una is blood, ikadua ang faith, ang ikatulo ang love. Kung walay blood ni Jesus Christ, watay gahom, patay lang yapunta. Tungod sa blood of Jesus, niya, na-resurrect siya, mota tong power, nabanaw siya, mabuhay punta. Nangabuhi punta. Mo nang gingon wa sila kasabot sa scripture hinuon. Abi nimo sa tinud lang sa pagbasa nako nga din kining pulong sa Ginoo dili ni masulti. O kanang dili servant sa Ginoo. Ako mayo ko siguro Lord, thank you kay nasabtan ako ni. Dili man ingon kay magwali lang ko kay ang mga parasong mga eskriba nagwali man pero giingnan lang gyapon ni Jesus Christ wala mo kasabot sa scripture. Nor the power of God. Mao bitaw nang kanang mga pastor doon na power sa Ginoo. Walay maunsaan nila. Ya kaya mga pastor mahadlok man lang mao bitaw nang mo kining video nato karon. Nagsulti ra mo kog tinuod. Alangan ako pa din nang i-partial. Wa day labot ang mga pastor nga which is nga diin sa Old Testament ang nagpasalaag sa mga karnero ang mga magbalantay. Ilang giparsyal, gitudluan nila nga aron ang tao daw kuno sa Ginoo atong unang panahon mawala sa dalan nga pagkamatarong. Manang naay scattered, naay astray, naay ruin unto to dissolution. Manang madisulit ni tanang tao diri kun dili kita maningkamot usa lang kabutang giingon makagawas lang ta kung mahibaw ta sa kamaturan. Mao na ang kamaturan kinahanglan nga din kay ilagyud ta sa power sa Ginoo. Nanatay power ayaw mo kahadlok. Nagaampo man ko sa Ginoo alang kaninyo kay usa man akong buhaton. Wa man ko laing buhaton pagwali o pagampo ninyo. Kay nga naman giingnan ta mo do na ko'y Dios nga buhi nga akong gilagaran sukat pa sa akong pagkabata. Na-experience na lang ko ang tanan. Sa pamain yung experience nga inyong pangita sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo kay di ko pwede mangisog wali kung wa ko kaagi. Di po mo gamit ang Ginoo ng mga walay experience. O bitaw to si Apostol Pablo. Pinili sa Ginoo kay daghan to experience si Apostol Pablo. Ang iyang pinakagrabing experience niya kanang pagpamatay sa mga tao nangalagad kang Kristo, nagpalo kang Kristo mao na siya iyang gipamatay. Dito na-experiencehan siya kung unsa gyud to ang tanan. Mo bitaw na nga ako muwali ko ninyo nga do not have power. Manang gingon natay kauban diri nga ni Hawa lang tungod kay nahadlok kay sige kog sultig pabaksin mo. Ayaw mo kahadlok. Kay moabot jud ang tag na do na ni balaod maaprubahan na
Nanay nagpasa og balaod na nga di ang mga tanang tao is baksinan. Kanang mingon sila nga dili makapagos niya karon kay nagbuhat magbalaod. Mao po natong Ehipto. Atong Babylonia nga di mo ni nungdan si propeta Daniel ug si Shadrach, Meshach, Abednego gisudno dito sa kalayo tungod sa balaod nga gibuhat kay dunay magsina lagi. Nagsilos. Naay nagsilos nga ang uban nabaksinan, ang uban wala. Di gihimo na lang balaod. Nya ang number 1 pag yun ang mga magwawali. Kay wa man gud sila kabalo sa power sa Ginoo. Labaw sa tanan ang scripture, ang gi-script sa Ginoo ba? Kanang gipang sulti sa Ginoo diri nga dinhi ikaw nangalagad ka aron dili ka mamatay. Because of your faith. Mo nang giingon ako sa itong miaging Domingo, bantayan ta sa gahom sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo niya. Nagtuo man ta niya, siya mo'y nagbantay nato. Mabitaw na ang Psalms 91, basaon na ninyo nga ang Ginoo daw nagpadala og manulunda matag usa nato. Mo take charge nato. Di mo mutuwa na. Psalms 91 verse 11. Doon ay angel ta. Gani kini karon. Ang gingon sa Biblia, ang iyang sayon, ang iyang tabernacle. Labi na kung ang righteous na diri. Dunay libo ka manulunda nagalibot nato diri sa simbahan. Mo bitaw nang usa ka butang nga di kinahanglan masayon ta sa kamaturan aron makabatot kag kagawasan. Mao na ang power ano pagpailag ipadala ang pestilence ngadto sa Egypt aron makaila sila nga walay laing Dios nga gamhanan siya lang. Mo na tong gialagaran ang Dios nga mo'y nagbuhat inig langit ug yuta. Kabalo ba mo nga siya mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta? Mo bitaw nang usay mga tao mingon kabalo man siya nagbuhat sa langit ug ngano wa man nimo pasalamati ngano gipalabiman nimo ang imong adlaw nga ang Ginoo nagkatag mag-adlaw. Kung wala ang Ginoo kaya ba ninyo mabuhi pinaagi sa unong kaadlaw? Ang problema lang kay way nagbadlong, walay nagkurik. Mo na ang scripture is given by inspiration, profitable for doctrine. Ang una reproof, ang ikaduha correction, ang ikatulo instruction. That the man of God ma-equip na siya unsay bulaton hangtod pagbalik sa Ginoo nga wala gitay kuwang. Mo bitang ani mo diri aron mahibaw gyud mo. Wao na sa Ginoo ang iyong kalisang puhon. Kinahanglan man tay guidance. Ang Ginoo nang bala ining tanan. Buhata lang ni tanan. Namatod pa niya, if you abide in me, my word abide in you, Jesus alas what will, it shall be done. Kas alam pa ngayon, Lord, proteksyon ko. Kay sulat na dadaan. Tingo pa ni David sa Psalm chapter 20, kung ikaw mahibaw-an sa Ginoo nga niya ka diri sa sanctuary o sa Zion, na remember niya nga ikaw nag-offer of sacrifice and offering niya kung bisan asa ka mula ka iyang ipadala ang tabang. Mao gina ang kinabuhi sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon kanang espirituhanon ba kanang lain kinabuhi ang iyang sugo nga unong kadlaw imo pag ikapito iyaha mo na ang spiritual. Ang Exodus chapter 9 verse 13 nga din matod pa niya gislit out niya ang kamot unya iyahan ang ut-uton ang mga tao gituyod niya ba pinaagi sa pestilence. Sa Leviticus chapter 26 verse 57 ingon pa niya and they shall fall one upon another as it were before a sword, when none pursue it, and ye shall have no power to stand before your enemies. Muna giingon ni Moses sa ubang mga tao ba? Nga ikaw mga tagag diha sa matag usa. No? Unya, matod pa niya, bahin sa pag pinatyanay ba, o espada ba, giina ng mga tao, kamo mga matay yun mo. Matagusan ninyo, pinaagi sa espada. Kaya nga naman, when none pursue it, and he shall have no power to stand. Kung inungdan, wala na'y gahong mo barog before your enemies, diya sa tubangan sa kaaway, di mo kabarog. Kaya nga naman, wala may nagpuso. Anang naningkamot ba? Kadi nang Ginoo mo tabang, nga ang Ginoo ilahang saligan, nga diin ang ilang kalaban, papildi o mo na, di sila kabarog. Wala na yung nagpurso. Pareha na to karon kung di mo ipurso. Gusto na ipurso na to. Ang power sa Ginoo nga din gamhanan ng Kristohanon.
Ano sa tinuod lang, ang protection nimo ang gahom sa Ginoo because of your faith. Gikip ka by the power of God because of your faith sa Ginoo. Kung nagsalig ka sa Ginoo, so pagsalig na to, ano mo diri? Kay mao man ning gihatag niya, ang mga iyaha magyud ni manang Sabat made for man, not man for Sabat. Mana si Jesus Christ kining adlaw ni para ni sa inyo, dili kamo para diri. Kay kung para pa ni sa inyo ha, pwede man ninyo ni balibaran. Pero karon kay para man ni sa inyo ha, di mo kabalibad. Kung dili ka gusto, basta para ni sa inyo ha. Kay nga naman, makapahulay mo. Kaning sanctuary, naadiri ang power. Walay makahilabot nimo. Among gigingon sa 54 Isaiah. There is no weapon. Not only weapon, there is no metal maker kanang panday ba? Wala daw panday gibuhat, magibutan sa Ginoo nga ikaw ha magbuhat kag espada para anak nila. Wala na. Nagingon sa Isaiah 54. Nga naman, walay hitabo na to kung ang power sa Ginoo na nato. Ingon pa niya sa Leviticus, mo ni yung gingon kaniadto, mo bitaw na nga magiskuta kaniadto, kung ano man, sila nangataga, kaya wa man nila tumana itong gisugo sa ila, niya karon kita, mo ni atong buhaton, kaya sila matong sampol. Sa tinuod lang, mingon sila na ay pangutan na tungo, ngano nangamatay lang mga 12 disciples. Di ba gisultihan tanang mo nga din sila last display to kill. Na last na to sila display mo na mga pastor dili dapat manamatay kay sila last na si Apostol Pablo is the last nga gi-display sa Ginoo nga magpakamatay alang sa mga tao. Si Kristo ikaduha. Manang gingon nga to si Kristo nagpakamatay to, he is a good shepherd nga iya man gihalad man gud. Di ta maingon may ikaduha o siguro permiso si Jesus Christ kay siya man gud ang pinakamaayong magbalantay kay gihalad niya ang iyang kaugalingon alang sa mga karnero. Mana si Apostol Pablo the last. Kaya mga tanang ano nangamatay man ito magwawali. Umo bitaw na gingon dito si Apostol Pablo is the last display sa Ginoo nga kining tawanan ni magpakamatay ni alang sa ato ang pagtuo. Mao nang giingon niya dinhi sa Leviticus kaniadto pa sa 26 verse 14 to 25 ingon pa niya dinhi ha. But if ye will not hearken unto me. Sila giingnan ha. Nya karon kung mubasa ta, muapil man ta sa ilahang Dios, ang ilamang Dios nagsulti sa ilaha. Nya karon di na nato ni basahon. Mao ginanggingon nga kung ang tao lack wisdom, away mahimo mo nang usay ang tao dili na lang magingon magbuot-buot na siya giya. Kani sila po nagbuot-buot mo po sila gila mo nang gibiyaan sila sa Ginoo. Wala ang tabang sa Ginoo wa nila gipadala abi mo sa tinuod na sulat dito nga ang naon sa Ginoo. Iyang gi talikod sa mga iyang mga tao, mga Israelite nabo pagha nato. Italikod. Ang kamot daw sa Ginoo ingon pa sa 59. Bisag magampo pa daw mga iya sa Ginoo, gipamubo aron dili makatabang. Ang dalunggan sa Ginoo, gitabunan aron di kadungog sa mga pag-ampo sa mga iya sa Ginoo, mga Hudiyo, mga Israelites. Isaiah 59, basahan niyo sa Isaiah 59 verse 1. But if ye will not hearken unto me, and will not do all these commandments, and if ye shall despise my statute, or if your soul abhor my judgment, so that you will not do all my commandments, but that ye break my covenant, tanawa. If you, matod pa niya, hearken not, if you do not do the commandment and the covenant, or if you despise lang hininyo ninyo, kunya labi na inyong soul abhor, kanang ludon guys sa pulong sa Ginoo maminaw, kanang di naganahan maminaw, kanang di gusto pulong sa Ginoo, tanawa. Sa verse 16, I also will do this unto you. Ako po ning buhaton ninyo kung di mo gusto o di po ko maminaw ninyo. If you will not hearken, I will not hearken to you. If you despise my covenant, I will despise you. O man yung gingon, I also will do this unto you. I will even appoint over you terror, tanawa. Iya pang ipadala ang terror. O na, kung ikaw di gusto, kung di gusto ang Ginoo nimo, makapadala kag terror sa Ginoo. Aba mo kanang terror, kanang gibuhat sa terorista ba? Kuyaw ba kanang kuyaw? Kanang barbaric mo ni terorista kanang grabe pagka
gitadtad na gani ang tao. Mo na gitawag og terror, barbaric. Ingon ang Ginoo, even I point over you terror, consumption, and the burning agyo. Mga pulo nga din, mga grabe na kayo mga padala sa Ginoo sa tawa. That shall consume the eyes and cause not sorrow, cause sorrow of heart, and ye shall sow your seed in vain, for your enemies shall eat it. Tanawa. Muna ipadala, i-appoint sa Ginoo mga grabe na inoon. Nga din mga consumption, mga balatian ba, burning, kanang mga samad nga din, sakit, balatian, nga ikamatay. Nga imong eyes daw kuno, manglumo. Tungod sa soro sa kasing-kasing, unya ang inyong mga tanom. Sayang lang, kay nga naman, kaunon ra na sa mga kaaway. Verse 17, and I will set my face against you, and ye shall be slain before your enemies. They that hate you shall reign over you, and ye shall flee where none pursue you. Tanawa. Wala na gayoy mangita ninyo. Muna giingon sa mga Israelites, wala na mangita ninyo, kaya nga naman, kung di mo maminaw, wala inyong mga liso, mga gitanom, ang mga kaaway rin mong kaonana. Ug matod pa niya, ako isit nga ang akong naong against ninyo, against. Giingnan sila ang Israel. Kita, wata giingnan. Kawa, maputa na isulat diri, wapa mong puta. Giila sa Ginoo itong unang panahon, sa diya, si Jesus Christ, wa na pagkamatay. Karon napakamatay niya si Kristo, aron mag-uulta, aron katong tanang pulong nga gisugo sa ila, mao sa to dili ta exempted ato. Mao nang giingon niya, the same yesterday, today, and forever. Mao na maningkamot kung sila wala naghimo, nag-disobey siya, di sila maminaw. Mao nang giingon, ang kaaway o ang terror moabot nato. Bato pa sa 18, and if ye will not eat for all this hearken unto me, then I will punish you 7 times more for your sins. Tanawa? 7 times na yung silot sa Ginoo sa ilaha. Alang sila mga sala. And I will break the pride of your power, and I will make your heavens as iron, and your earth as brass. Managingon niya, kanang inyong langit, himuon ko ng bakal nga, gahi na inoon. Matod pa niya, and your earth as a brass, nahimo na inoon ng mga bronze na, murag dili na matamnan, murag para sa ila sa mga tao sa Ginoo mo na, kaya nga naman, ang mga sugo sa Ginoo, wa man nila paminawa, mo na iyang giingon, I will break the pride of your power. Imbes powerful sila mga tao, ang Palestinian, nadlok mangani musukol sa mga Hudiyo, kaya nga naman, naa sila powerful God. Munya, ningon na lang to kay gahi magulo na sila, ningon na lang Ginoo, ayaw mo kadlok. Ayaw tuguti nga sila mo ay himo kaninyong observant. Nga himuon na lang mga mid, mga katabang. Sukli sila, apil di lagi. Wala ang Ginoo. Ang Ginoo mo yung kahimo sa tanan. Mo bitaw na nga din, if you will not hearken unto me. Muna yung gingon din sa verse 21. If ye walk contrary unto me, I will not hearken unto me. And not hearken unto me, I will bring 7 times more plague upon you according to your sins. Mo na niyang kung maglakaw daw ta nga contrary sa iyaha, ingon giinan sila, maglakaw gani mo nga kontra nako, di mo maminaw nako, ako'y padala ang 7 ka pilo nga mga tonglo diya sa inyohang mga gibuhat nga sala. Tanawa. Mo bitaw na nga din kita karon nagtuon ta labi na last days ni ron, wala ko igisulti ninyo numdumin ang power sa Ginoo nga gipadala, gi-break ang power sa ilaha nga doon na sila powerful God, giputol sa Ginoo, wala na sila powerful God. Mo na inungdan nga din sila karon, sige lang gyapon gira-gira sa ila karon mga Israelites. Mo bitaw na nga importante nga kita doon ay pulong sa Ginoo nga di mahibaw-an nato na ilang gibuhat aron dili nato buhaton. Wabita nang gingon sa John chapter 5 verse 46, although nga kini gisulti man ni Moses, anong di man nato nituan. Ingon pa ni Jesus Christ sa John, mismo si Jesus Christ, John chapter 5 verse 46 and 47. Sa 46 ingon pa niya, for had ye believed Moses,
ye would have believed me. For he wrote of me. Sa verse 47, but if ye believe not his writing, now shall ye believe my word. How shall ye believe my word? Matod pa niya, kung kamo nito man kang Moses, mutuupod mo na ako, kay si Moses nagsulat na ako, apan kung dili mo mutuo sa iyang mga sinulat, o saan mo po niyo pagtuo na ako? Manigingon ni Jesus Christ, ha? Mutuo ta kang Jesus Christ, nga di ta mutuo sa sulat ni Moses. So therefore, kini, ang gisulti ni Moses sa mga katawhan, kung kita dili maminaw, sigurado ang Ginoo di maminaw nato. Labi na kung maabot ng war. Ang war is the cause of kanang famine. Agutmanan ba? Giprapisi na nadaan dito sa Biblia, there will be a famine in the land. Not meat or drink, but kay siyempre pag guman o gira, mangita, maginang mga tao, ganang magwali. O mao nagingon, wala na yung magwawali. Not only famine o ganang kwan, doon ay giprapisi diri, nga din, ingon pa ni Jesus Christ sa iyang pagbalik, doon ay gitawag og famine in the land. Anong mga pestilence, mga disasters, kabaw mo sa iyo, may tabuan ng disasters, famine man na. Mayog na pala yung mga gitawag o kanang mga ayuda. O kung na ay mga gitawag calamity, abi nimo mga rescuer, mo ato dayon, magpadala dayon mga ukay-ukay, mga goods, mga canned goods nga ng mga tinapa, padala dayon. Kaya nga naman, nahitabo man sa ilang ang calamity. Kunya, una, mubalik si Kristo, mahitabo man calamity. Earthquake, calamity, pestilence, in diverse places. Mahitabo gini sa to. Pero natay Ginoo, manayang gingon, man shall not live by bread alone, but by every word of kanang the word of God that proceeded out of the mouth. Ingon pa niya sa Matthew chapter 24 verse 4. Mao bitaw nang kita nangaon ta karon sa pulong sa Ginoo. Kay di man ta mabuhi dis kalibutan nga puro lang tinapay. Matag pulong usab. Mao bitaw nang bulaan katong giuhaw o gigutom sa iyang pulong kay pagabusgon mo nang aniani ta dinhi aron mabusog tas pulong sa Ginoo. Aron wala na tay kulang kay moabot ang panahon nga ang Ginoo nang bahala sa ato. Mabitaw nang nabasa na ko ngadto sa wilderness, sabi nimo pila ka tuig sila sa wilderness nga wala sila uma-uma. Ang ilang gikaon mana lang og quail kanang buntog ba. Ang Ginoo nag-supply within 40 years. Kung makahimo man ang Ginoo pagpakaon sila, makahimo pud ang Ginoo sa tuwa within 42 months na may tabo 42 months. Bisag mingon pa ng kaway nga dili ka kapamalit o kapamaligya. Kaya wa kay marka. Nganong palit pa man ka? Nganong mong maligya pa man ka? Hindi naman namin mo kinahanglan ng pagkaon. Kaya nga naman, because busog naman ka. Wata ka balo mo abot ang panahon mo na ipadayag na sa Ginoo mo na kung gisulti ninyo mo na nga kung di mo mutuo sa sulat ni Moses, saan daw na ito pagtuo kan Jesus Christ. So kung mutuo ta kan Jesus Christ, ato po ning basahon ang mga pulong sa Ginoo nga gipadala ni Moses sa mga katawhan. Kay sila nahimong rebellious people. Adunay gitawag ingon pa diri sa mga magwawali diri sa Pilipinas. Pray for the peace of Jerusalem, of Israel. Pray for the peace of manayang gingon Israelites. Pero niingon ang Isaiah, do not pray these people because these people are disobedient, rebellious spirit. Magsigit ag pray. Mo bitaw nang kita atong iampo ang atong kaugalingon. Noon ta ang Ginoo di mo tuklod nato. Di mo guide nato nga di ta kaanhid dinhi. Nga ang Ginoo mutabang nato kanunay mo bitang nang prayer. Prayer is talking to God. Prayer is speak in tongues. Speak in tongues is kanang gitawag o kanang nag-edify na sa mong kagalingon, nagpakaligon na. Manang wa lang nasabtan nila ba nga si Apostol Pablo nagsulti. Ang propesya is edify the church, nagpaligon na sa church ba. Kunya kanang propesya, nagpropesy na siya may tungod sa pulong nga propesya. Mo na yang gingon pero dili ka ka-prophecy gawas kun dili ka ka-interpret. Kunya kanang speak in tongues mo nang dito sa balay pag speak in tongues nga dila lang nimo imuha lang imong tongues na dili apil nako. Namang gyud gitawag doon magnampo ay tagusa-usa. Ang prayer is talking to God imuha na pasudlon man ganit tag kwarto kay ikaw ray magsulo nya maginampuay inuon mo. Okay lang na sa mga manulunda sa mga magwawali.
wala yung buhaton sa magwawali. Mo bitaw na hinungdan nga kung mahimo gani kami magpasting mi. Kay mo pa ni Propeta Joel kay nang allows ng mga Kristiyano dapat kami support and support kanang support ba kanang grahiyaan og dili support. Kinahanglan magpasting mga priest, mga ministry o ministro sa Ginoo. Kay ngano man nagakaluyan na daw way lain buhaton namo magampo nami sa mga tawo nga nangalagad sa Ginoo. Kay sa tinuod lang mga pastor may paningnon sa kalag nga din kanang mga kalag nga naminos pulong sa Ginoo. O diya man na sa iya paninglon mo na nga din ingon pa ni Apostol Pablo ako ning isulti tanan dili na ko ni igamay-gamay. Dili ko ni iparsyal aron di ko paninglon sa ilang mga dugo. Mo bitan ang gisulti na ko ni tanan sa inyo aron di na ko paninglon. Mo man nagiingon sa Bible. Wala yang gingon kung di ta mo to sa sulat ni Moses unsaon na to pagtuo kay Jesus Christ. Mo nang hinumdumi ha kining remember the parables of the rich man and Lazarus. Kay ba mo sa story na rich man of Lazarus ato ni kwaon og ideya ha. Kay matod pa man niya, mo bitay nungdan walay patay. Namang gay mga testimony nga doon na daw namatay nga nabanhaw. Kanya kumuwali na mutuo ng mga tao. Mo ni yang gingon din yung parable sa Lucas chapter 16 verse 29 to 30. Manang gingon ni Jesus Christ di mo mutuo ni Moses, dapat pag di mo mutuo nako. Unsa pa kaning panahon ni Lazaro ug katong dato? Nga matod pa na sa panahon nga diin katong dato, buhong kayo sila diri, dato kayo sila diri, nya sila Lazaro, ang taon nga diin nang limos lang, nangayo pagkaon kang sa dato nya. Wa matagay ni kamang nang silalom sa lamisa nang uwa og mumhok. Unya sa diya silang duha nangamatay, abi niwasa sila padulong. Ang usa, ang dato padulong dito sa Sheol, kanang Sheol kanang grave ba kanang lubnganan ba nga little nga gamay nga impierno ba. Mo na idangatan sa tao kung mamatay ato ana sila sa Sheol. Di gina ko na ibakak ninyo ayo ko ingna kung ikaw iya sa Ginoo tuwa ka sa sabakan ni Abraham. Sama ni Lazaro sa diya nga namatay si Lazaro naa siya sa sabakan ni Abraham. Wa pa gingon sa langit, wa pa nakasud sa langit, dili ta makasud sa langit hangtod di ta maghari diri sulod sa usa ka libo ka tuig. Di man pata pwede adtuon tag langit yaw pagani ta kapuyo diri mohari pa ang Ginoo sa kalibutan aron magpaila nga siya gayud Kings of Kings, Lord of Lords. So pag-ilang nga sa iya nga siya ang Lord of Lords kung dili sa maghari sa kalibutan, mabitang na naigisulti sa Revelation na ay 1,000 years. Di ikaw pila lang ka katuig diri. 60 years wala, retire ka na. 70 matod pa niya David sa Psalms 190 Psalms 90 verse 10 man siguro to. Siya yang gingon ang tao di kalibutan 70 lang potob. Kung itugot sa panahon muhimong 80. Manay gingon kung naamang gani gingon sa Ecclesiastes ni Solomon kung naamang gani taas nga kinabuhi mas maayo pa unta kung ang taas nga kinabuhi nga mahadlokon siya sa Ginoo. Kay unsa may pulos nga taas yang kinabuhi nga wa siya kadlok sa Ginoo. Manang gingon ni Solomon sa Ecclesiastes kung naa may taas kinabuhi diri maayo unta nga katuy ang taas nga kinabuhi mahadlokon siya sa Ginoo. Mo na yang gingon diri sa verse 29 Lucas 16 sa diha nga niabot na si katong dato sa impierno sa little kanang gitawag nilang purgatorio temporary. Ingon pa niya Abraham said, matod pa niya unto him they have Moses and the prophets, let them hear them. Okay nga naman katong dato niingon man yung Father Abraham. Matod pa niya kay nakantos man siya kung mahimo napapoy 5 ka igsuon dito sa kalibutan. Kinanglan mawalian to sila nga dili sila makani diri kay gipait. Nabati niya kapait. Naisulat na kung basahon na nimo sa Lucas. Story na ni Jesus Christ. Musay gingon ni Abraham mo ni ang gingon Abraham said, unto him they have Moses and the prophet, let them hear. Kanila naana dia dito si Moses ug naay mga propeta. Kinanglan maminaw sila. Unsay tubag sa ang sa toy gingon dayon sa dato. And he said, yes, Father Abraham, but if one went unto them from the dead, they will repent. Tanawa. Naada bitaw si Moses, nanay mga propeta, pero mas labing maayo gyud kanang gikan sa patay. Muadto dito aron sila maghinulsol. Mo na yang gingon di gani mo mutuo kan Jesus Christ. Nga siya
na namatay niya, nabanhaw. O tanawa, pagkamatay ni Jesus Christ, pagkabanaw niya, wag yun ito. Bisan kita karon ito, matakan Jesus Christ. Kapag mo, si kinsa si Jesus Christ, kani si Jesus Christ, mo ni ang pulong karon. Mo ni atong bation, kung nagtuo ka kang Jesus Christ, pati aning tanang pulong. Dili lang kay pulong ka ng Jesus, Jesus, Jesus. So, pagkabato ni mo power, gawa man kay naibaw ang pulong. Abi no sa tinuod lang, ang gospel is the power of salvation. Imo pa ni Apostol Pablo sa Roma 1:16. For I am not ashamed of this gospel, for it is the power unto God for salvation. Mo ni ang power sa Ginoo. Ngadto sa kaluwasan, rumaluwas ka kining gospel. Mo bitaw na nga din ningon si Jesus Christ sa history. Imo pa niya naghangyo tong dato kay samantalang si Lazaro naa sa sabakan niya nihangyo to kung dato kay wa may mahimo tuyo di mong tudlo nga kamot ituslop sa tubig niya ipatulog lang sa akong dila kay ngano nga perting paita mo ni gingon di mo mutuwa na nagpait na gyud ang tao rumobito na akong gingon kung naa pa siguro mabanhaw sa mga patay no mahimo na ng kung babae white lady na siguro kung naamang gani mabanhaw gikan sa mga patay ang mga sumbi na labi na kanang nabakunahan mo na ilang gingon daw kuno totoo ka mo ana. Mo bitaw sa kabutang akong gingon sa inyo ha, do not have power sa Ginoo, ayaw yung mukadlo. Yang sa mga abi mo number 1 man gugi kadlo kanila ha, kanong dili sila. Dili ang reason masumbi. Council ram na sa uban ang uban manggod mga pastor mingon kay do na manggod sila sakit daan. Complicated ba makuan ba madaot man daw sila pero mo bitaw na kung ikaw iya sa Ginoo sa tinuod lang dapat wala kay gibating sakit. Sa pagpakamatay lang ni Kristo, gibunalan pa lang siya, sa iyang gingon, kanang samad niya, by His wound we are healed. Laba pa sa iyang blood, we are saved. Saan sa matagiluwas niya? Sa kamatayon. Si Kristo ni Anhi, aron paghatag og life. Mabito na nga ang tuyog yun, kining pagkakristuhano na to, aron dilit na mamatay. Kay nasold man tangan sa kamatayon sa sala, nasold ta mamatay ta kay nikaon na lagi si iba og prutas nga gidili nangamatay naman ta mo bitaw gibagawas ta sa Garden of Eden na ta sa kalibutan. Ya kani kalibutan dili man ni iya sa Ginoo. Mo bitaw nang gingon siya ang kalibutan kung imong sabton is the gate of hell ni. Man do not love the world neither the things of the world. Kay ang mahigugman ning kalibutan kung gusto lang ka sa kalibutan sa tinuod lang kaaway ka sa Ginoo. Mo ni yang giingon. Mo ni ang parables. Ang gusto sa dato nga naon tayo sa gikan diri sa patay. O na di na kinahanglan nga do na pay mabanhaw. Ang importante nga di na pulong sa Ginoo mutuo gyud ka. Kay mao man atong power. Ang gamana nato nga Dios mo na nagbuhat sa tao, mo na nagbuhat sa mga gipanulti nato. Kung nagsulti kag dawtan, gituklod ka sa Ginoo nga mosulti kag dawtan, ikaw gyud munana gyud ka. Pero kung naglikay gyud ka, pamawata, pagsulti dawtan, because ang Ginoo nagpugong pud nimo. Ang Ginoo naghimo sa tanan, bisan si Paraon siya mo ay naghari ato. Mao yang gingon diri sa verse 31, no? Ingon pa gitiwas diri sa 31 ingon ni Jesus Christ o ni Moses ni Abraham. And he said unto him, if they hear not Moses and the prophet, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Matod pa niya, kundi sila maminaw kang Moses o sa mga propito, bisan pag naay, matod pa niya, diri gikan nga mabanhaw, di gyapon sila malukmay. Kaya nga naman, wagani sila nalukmay ni Moses, nga si Moses, itagaan naghahom sa Ginoo, di ba? Kadaghang gawon kato diyan gitungan niya ang dagat. Kato diyan gipagawas ang mga Ehiptohanon nga pinaagi sa sungkod ni Moses. O sa pagkatong bato nga wa sila tubig kay desierto man, walay sapa, unsa may mga ligo sila dito nga mo na hinungdan ni bagulgol tong mga Hudiyo nga ningon siya, Moses gidala mi nimo diri aron mga matay mi, unsa man mo kaunon? Niyo siguro walang gisulat dito. Unsa man mong imnon, unsa man mo iligo? Tungod sa pagkabugulbulan sa tao, wala ningon siya sa Ginoo nga Ginoo sa makumbato ni mga tawhanan mga badlunganon man ni nangayo sila tubig ningon dayon ang Ginoo sa iya nga Moses bunali ng bato
May gani bato may gibunalan dili ang mga tao. Pagbunan niya sa bato, nabuslot ni awas ang tubig. Naisulat yun na. Mo to nanas sila sa pa dito sa wilderness within 40 years. 40 years dito. Gisuplayan sila sa Ginoo kay ngano mawa man sila yung mga tanong. Ang gisugo sa Ginoo sa mamong kaunon. Sayo mo o gawas buntag, sayo mo gawas mo kay panggawas ang mana. Kanang mangwan lang ba kanang mga sagbot nga gagmay ba? Unya unsa may mo sudanon? Ay ka problema kay manumpa na rin ang mga buntog diha, subahan na ninyo. Yung sa daw pagdakop, magpadakop ra na ninyo. Mo nagingon dito sa kasulatan, madakpan na niya, ihawol kay. Nya giingnan lang sila sa balaod sa Ginoo ngadto ka Moses. Kada adlaw himuha lang nang ilahang makuha kung katulo sila mukaon, kanang katulungon po nila nga lutuon dili nang kaupaton kalimahon kaunumon. Unya ningon sa pagka Sabbath day sulod na mo sa balay. Ayaw na mo gawas nga aron mamunit pa. Nya unsa may kauno na mo sa Sabbath day. Ningon siya pagka wala pa'y Sabbath, kung Sabado man, kung sa Biyernes pa, dublihan ninyo para inyo na dito sa Sabbath. Mo na isugod gyud sa Ginoo. Kahit yung gulo na ay gini kwan ang ilang gihimo no na ay mga tao nga din gay gulo. Magigay gulo. Pagkasabat, sabi ni mo, kaya wa mo kita si Moses, nanggawa sila, namulit sila, pagkamulit nila. Kitaguan nila dito, kay ilalang pong lutoon pa, pagtago nila. Pag-abli na kay lutoon na, puro ulod. Naisulat din ako, basaw na ninyo. Mabita na akong gingon sa inyo, gamay na lang ang wa na ako nabasahan mo. Na problema naman gani kung sa iwali sa inyo, hamo na mangayo ko sa Ginoo mo, akong nahibaw ang katong power sa Ginoo kay mga tao na hadlok manggol o basig mahadlok mo kay ngano wa mo kay las power sa Ginoo kay sila wa gyud sila kasabot sa scripture nor the power of God. Mao na karon ako mingon ninyo nga diin kita dunay gahom nga gihatag sa Ginoo kay nituo man ta. Number 1, because of the blood of Jesus Christ na natay power nga mo-overcome ta sa kamatayon. Dili na makabot ang kamatayon nato kay gilukat naman ta. Giransam na ta, gipurchase na ta. By His blood. Muna si David, nagingon siya, ang iyang prayer ni David sa 34 verse 14, depart from evil and do good and seek peace and pursue it. Muna niya ang gusto nga ipurso. Katong gingon nako nga wa man gyud nagpurso, mo nang nangamatay sila, mo nang di kabarog sila, wa sila power kay wa sila nagpurso og peace. Nga di unta ang kaaway nila, dili nila maaway. Wa man sila nangayo sa Ginoo nga di unta ang kaaway nila, badlungon sa Ginoo. Wala yang gingon ni David ang prayer niya, pangita ang good. Do good, seek peace and pursue it. Kung makakita mo sa kalinaw, ipursugod na. Karon nakita ninyo ang peace. Asa man ang peace? Naadi sa balay sa Dios. Nasa pulo sa Ginoo, siya ray nagtudlo og peace. Naisulat dito sa Jeremiah, matod pa ni Jeremiah og ni Ezekiel nga matod pa niya ang mga magwawali daw, mga propeta, mga gitawag og priest atong unang panahon. Sige lag ingon, peace, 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 peace be with you. Matod pa sa Bible, where there is no peace, bisag wala goy kalinaw, no? Walay kalinaw. Wala ang peace. Nawala ang peace. Wala yang gingon ipurso ang peace. Matod pa niya sa Hebrew chapter 12 verse 14, follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Away makakita sa Ginoo kung walay kalinaw ang tao. Kinahanglan magsunod na ang kalinaw. O bitaw na ako gingon sa inyo, naa pa mo'y kalinaw sa inyong pagpangalagad sa Ginoo karon? Kako sultihan ta mo nga naa na ko'y kalinaw. Mo nang ako pag yung ipangayo sa Ginoo, samtang di pa mo balik ang Ginoo nga di ko niya tagag problema. Dalay ko ang Ginoo, wag gyud ko'y dakong problema. Doon ako'y problema, gagmay lang, gagmay kayo. Kanang problema kay di man ta perfect. Wabot lang perfect, pero wag yung kayo ingon ginahuna nga dagko kayo mga butang kay nga naman wala naman ko nahigugman yung mga butangan ni kaya ako ang una-una na focus na sa pagbalik sa Ginoo. Wala yang gingon sa ang ipurso daw peace kay wala gani peace ug walay holiness, wala gyud usa ka tawo makakita sa Dios. Importante ang peace. Kaya ang blessing sa Ginoo is life of peace. Ingon pa sa Ecclesiastes, sa
malakay. Ang blessing daw sa Ginoo is life of peace. Kanang mga panalangin sa Ginoo, kanang mga kinabuhi nga dunay kalinaw. Mag-usa man ang nakay kwarta. Abi mo ang Ecclesiastes nagsulti kanang mga dato, wala tuguti makatulog. Binuod bang gid na? Gusto mo ma-experience pagpadato mo, di ba? Di mo katulog. Ang problema lang kay di ta padatoon sa Ginoo basta iya ta sa Ginoo kay ngano man. Ang gusto sa Ginoo madato ta sa pagtuo. Sao na to pagdato pagtuo kinahanglan mapuno ta sa pulong sa Ginoo nga atong tuan aron pagbalik sa Ginoo. Kay kining mga butang sa kalibutan gitagana man sa pagkatunaw. No, wala ay kalungtaran ni manang giingon. The things of this earth is passed away gid na. Wala ra na. Nabigani sa Ecclesiastes kung basahon na ng libro sa Ecclesiastes, maningkamot ka diri ha, madato ka diri pero di ang pahimulos ana ang musunod nimo. Kung mamatay ka o kinsa man day musunod, tama itong giingon sa Ecclesiastes. Sige ka paningkamot niya dili day ikaw makaangko na ang imo haday ang nagsunod nimo or either imong asawa, imong bana or anang mawala ka diri imong anak o mo nang naay mga inherit mo nang giingon sa Bible nga mo bitaw na nga din atong paningkamutan kanang butang nga dili madunot. Mo nang yang giingon sa 1 Peter chapter 3 verse 11 ingon pa niya ha, let him iskew naman yung pulong sa King James, iskew evil and do good, let him seek peace and show it. Kanang porso ba kaning iskew diyaan mo na kaning porso kanang gitawag seek peace and show it diri sa Bible porso man ni kanang paningkamuti gyud ba kanang makabaton kag kalinaw sa unsang paagi nga magbaton kag kalinaw mo na akong gingon ninyo ayaw mo pangaway aron wala may problema mo bitan nang ningon siya love your neighbor nya ningon po siya kay neighbor man niya bisag kaaway na nimo neighbor, napoy gingon sa Bible, love your enemy. O, dili nataka lusot aron makabaton tag kalinaw kay ang tuyo gyud sa Ginoo dili. Kun akong gingon sa inyo, ang power sa Ginoo is peace. Wala nasabtan nila ang power sa Ginoo. Nga ang mga tao makabaton jud nagkalinaw aron di mahadlok ba. Aron dili na siya maratola ng kinsa ng mga mo abot diri nga mga panggobyerno. Dili na maunsa sila kay ngano man nakabato na siya kalinaw nya mao na muhatag nimo og sound mind kanang linaw imong unahuna mao na gitawag og quiet sa imong life pa nga ang blessing sa Ginoo mo na ang power so sa katawo nga magpabilin siya sa Ginoo kung iya gayong ipurso ang peace magbaton kag peace gyud mo nang ang 1 Corinthians nag-ingon man gud siya sa verse 7 and 15 but God hath chosen, hath called us to peace. Gitawag kita aron malinaw kita. Wala ingon siya nga gitawag ka kay mao nang gingon mabalaan ka. Kun dili malinaw ta kay ngano man, then will be a great tribulation. Ay walay makabarog na anang great tribulation. Matud pa niya even my very elect. Bisan ikaw pinili ka maratol yung ka ng great tribulation. Ratol naman ganit ay ining gitawag og pestilence, di ba? Asa naman tamo adto? Pero tungod kay ang Ginoo nato counsel mo bitaw nang animo din kay kinimpulong sa Ginoo is powerful ni mo bitaw nang ningon siya the kingdom of God is not in word but in power. Ang kingdom daw sa Ginoo kinato pagsimba dili ni kay paminaw lang sa pulong sa Ginoo kundi gahom ni nanatay gahom nga ngano man mao ni atong buhaton nga din mo ani lang ta diri sa simbahan maminaw tas pulong sa Ginoo kay kani atong pag-ani sa simbahan mao man ang giingon gud di sa Ginoo kung imong sabton mao ni ato ang offering dia sa Ginoo kanang sacrifice ba sama ni Cain ug ni Abel nga din wala pay simba tung una naga-offer gyud sa sacrifice nag-sacrifice sila og mga unsay gihatag sa Ginoo nila ilang gi-offer bilang pagpasalamat ang tinuod man gud pagsimba is honor thanksgiving and praise unsa man po nimo paghatag og pasalamat kung dili ka kanang wala ka hatagi sa Ginoo pero kung gihatagan ka sa Ginoo mo na hatagan mo pasalamat ang Ginoo unya kanusa man nimo yatag ng pasalamat kanang adlaw sa Ginoo nga bilang mutahod jud ka sa Ginoo nga naghatag ikapitong adlaw mo nang ningon siya Sabat day keep it holy itahod jud nato na mo na ang tunay nga pagsimba sa Ginoo labaw sa tanan maminaw ta sa pulong sa Ginoo kay ngano man
Unsaon nato pagday nga dalaygon ang Ginoo nga wa man tay nahibaw-an nga unsa man gibuhat sa Ginoo nimo be. Sige lang ta kingon God is good nga wala gyud kaayo sa Ginoo naa nimo. Wa bitaw na nga maminaw ta kung unsay kaayo sa Ginoo nato. Ang kaayo sa Ginoo nato nga ang Ginoo naghatag nato gahom nga angay di ta mahadlok nini mga anang gitawag og vaccine. Nganong kana akong gingon kay ngano man basig ana na mo nga magduha-duha mo pag-abot nga diin matuman na nang gitawag pamalaod. O nasangtang karon sultihan ta mo. Ayaw gyud mo kadlok kay natay power sa Ginoo. Gamitan yung power. Kanang power nga si Kristo nagpatulo sa dugo, kanang power nga kita nagtuo sa Ginoo, kanang power nga kita nahigugma sa tanang tao labaw sa Ginoo. Mo na atong power. Wa tay kaaway, way kalaban nato. Kay ngano man ato manggibuhat mo na ang peace. Sa 1 Corinthians nga gitawag man ta sa kalinaw. Mo na ang gingon niya dinhi. Si David nag-ingon sa Psalms 119 verse 65, Great peace have thee which love thy law, and nothing shall offend them. Walay maka-offend nimo kung naigugma ka sa balaod sa Dios. Kining Bible ba mo nang ani ka kay nigugma ka dire. Walay maka-offend nimo. Dili ka ma-discourage ba? Bisa pa ka ng mga unsa na ilang giingon nga, uy, masumbi daw ka. Di na maka-offend nato. Sila ray mahadlok. Natay Ginoo, ino na ko, na ako'y Ginoo. Mutuo ba mo nga naamoy Ginoo? Problema na kay di man mo minson. Nga naamoy Ginoo. Amot kung kamo makaingon ba mo nga naamoy Ginoo. Ako sa tinulaw, sultihan ta mo tanan mga kauban ako, moingon ko, anong madlok mo ko nga naamoy Ginoo? Tanan mga musulti na ko, anong madlok mo ko nga naamoy Ginoo? Tungod kay ang akong Ginoo nga gilagaran buhi ug tinuod. Mo bitan ako mingon ninyo kani akong gisulti. Nga di na Ginoo tinuod. Mo na yang giingon ni David, great peace dakong kalinaw naa nimo katong nahigugma sa balaod sa Ginoo. Unya wala pagyoy maka-offend ana. Mo bitan na ang Isaiah chapter 52 verse 17 and 18 ingon pa ni Isaiah, and the work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness quietness and assurance forever. O tanawa. Kanang pagbuhat nato pagkamatarong, pareha na ron atong gibuhat ning tarong gyud, right gayud kanang ni anitas pagsimba diri tungod kay nag-honor ta sa Ginoo ining adlaw. Wani gyud ta karong adlaw mabilang honor unya naghatag ta, nagdala ta og thanksgiving offering because kay ang Ginoo nag-supply nato. Mo na yang giingon, the work of righteousness shall be peace. Kanang pagbuhat nimo matarong makabaton kag kalinaw ug ang epekto ang pagkamatarong quietness, dili ka na mahadlok, and assurance forever, kasiguruhan na sa walay katapusan. O bitaw nang ayaw lang mo kahadlok kay na may gingon sa pulong siguro kung wa ka kay baloy ni pulong ho nang mahadlok mo nang uban nagpakamatay tungod sa stress kay why nag-counsel tinuod bang gina bisan si Jesus Christ is the Prince of the Counselor, the Prince of Peace and the Counselor. Mo man gianhin ni Jesus Christ ingon pa ni Isaiah nga kana si Jesus Christ is the Prince of Peace na o Counselor na siya. Verse 18 ingon pa niya, and my people shall dwell in a peaceable habitation and ensure dwelling and a quiet resting place. Mao kana ayang gingon kanang magbuhat ka og righteousness, kanang tama ba kanang pag-ani mo dinhi mo nang niani ta dinhi aron paghalad sa Ginoo. Mo nagi ipasabot ni Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 1, present your body a living sacrifice fully acceptable unto God, which is your reasonable service. Mo na atong reason. Lanong ni Anita dinhi kay nagpresenta sa atong lawas, dili lang kay ipresenta to atong mga butang. Kung dili atong lawas mao bitaw nang gibadlong ni Jesus Christ ang mga parasyo, mga eskriba na sila nangasalaag na lang Hinuon. Ngano man kay gipalabi nila ang simbahan nga dalan daw kuno og pasalamat nga mga butang nga naangkon nila, mga tithes, mga gitawag og comment kanang ilang mga gidala nila, wa sila nag-ila kung kinsa ang ilang gidalaan. Mo bitaw na kung magdala mo og pasalamat, kinahanglan nakaila mo sa Ginoo nga inyong gidalaan. Taon sa pagi nga nakaila mo sa Ginoo nga inyong gidalaan, balaan ang Ginoo, di na mo dawat og dili balaan. Kinahanglan mga kagpasaylo una ka mo present dire kay mao na yang gingon
Sabat di keep it holy. Ni ani ka lang dili ka balaan niya. Nagdala ka sa imong pagpasalamat. Di nadawaton sa Ginoo. Kaya ang imong gidalan balaan ha. Kung ibot pasabot. Di ba lisod no? Pero kung ikaw makabaton ana, ang kalinaw na ani mo. Mo bitaw na kanang mo na ang righteousness. The effect of righteousness is quietness and assurance. Pag-abot sa panahon, sigurado nga ang Ginoo gayon. Mag-auban nimo kay nga naman. And my people shall dwell in peaceable habitation. Makabaton sila og kalinaw nga pagpamuyo. Og adunay sure dwelling kanang puy-anan nga sigurado, and in a quiet resting place og kanang hilong nga pahulayan nato. Aduna tay gitawag og nangalagat ta sa Ginoo nga wa gyud kanang gitawag og kagubot kay ngano ma'am. Ang trouble man gud. Mo bitaw nang niingon siya sa comforter. Namatod pa niya dito sa diha nga nisaka na siya, let not your heart be troubled. My peace I give unto you that the world cannot give, that the world cannot understand. Kasabot siya sa kalinaw sa Ginoo kita. Sa tinuod lang mga tao wa kabalo kung sa atong nabatunan nga kalinaw. Bisan ako mga kaubanan sa trabaho, nagtrabaho man karon, di ba? Was la kabalo nga na ako'y kalinaw sa kung kasing-kasing. Kanang makaingon pa nila ba kini mga tao no, wa gid ni kay Ginoo. Ano makaingon gyud ko amot sa kay dangatan ni sa ulahi no. Gani ako nagkampo ko sa Ginoo, Lord, mayantag di ko maingon anak pod nga di ko nimo ituklod nga dinwa ko kailan nimo, nakailag ko nimo. Nahadlok gani ko kay kanang tao mahanadlokon sa Ginoo, mo nang gi atiman sa Ginoo. Nga matod pa sa Malakay, ang mga tao nga nahadlok sa Ginoo, jewels na niya. Jewels sa Ginoo ba importante? Precious jewels kanang bililo nga jewels. Kung ikaw nakaila sa Ginoo, precious ka sa atubangan sa Ginoo, labi na kung mahadlok ka. So sa paginahadlok ta, kanang maka-absent ta, hindi ka makahadlok. Kanang di ka katag pasalamat, kanang dili ka kadaig siyang ngalan, di mo mahadlok, kanang amaw ginatong life bilang Kristohanon, baliwala lang nato na. Kung kaliato ay nagsultihan na nato, karon sultihan ta mo, mao ka na atong kinabuhi. Mao na ang gusto sa Ginoo, kinahanglan ma-establish ta. Mao na ang gusto sa Ginoo, ma-strengthen ta. Mao na ang gusto sa Ginoo nga kita mahimong perfect ug masitol. Mao na ang giani ni Jesus Christ nga himuo na tong tinuod ang tanan, dili na ingon, dili na kanang usala nakagitawag og parte sa tong life nga naatay simba kay Kristohano ta. No, this is not a part of our life. This is our life. Dili ni part lang. Mao na atong life nga bilang nakailat ang Ginoo. Mao na ato ang life nga di ng Ginoo, mo'y nagpili nato. Nga kita gayud ibili niya, mahimot ang remnant ba din sa mga tao nga din wala na ilad sa mga hungihong kanang mga wali nga din. Kanang kwan lang gitawag og fables of the Jewish, kanang mga sulti-sulti lang sa mga Hudiyo ba. Mo bitaw nang importante nga aduna tay kalinaw. Muna iyang gingon diri gihatag nato a quiet resting place. Peace is the covenant of God to all the earth. Mo man iyang gingon kanang panahon na gani sa Pasko. Usa gani atong unang awit gani sa Ginoo kanang Pasko na kanang si Jesus Christ ng tao. Kanang peace be unto you, good tidings to you and all of you. Kanang gingon niya Merry Christmas ug kanang Happy New Year. Because peace, kanang peace na sa Bible nga din gipadala na sa Ginoo nga makabato na ang tao kalinaw. Mo bitaw nang importante kinahanglan natin pulong sa Ginoo. Aduna kay basahon ninyo kana si Job ha. Nganong naa may pagpahayag sa tao. Last na lang ako ni atag niyo ato lang ning tiwason sunod Domingo. Pero kani importante pud ni. Mo sa iyang gingon dinhi. Ang Ezekiel nagsulti na daan, I will make a covenant of peace. Manang gingon everlasting covenant nga walay katapusan nga covenant. Ang tao gayud kinahanglan makabaton og peace kay there will be a great tribulation. Usay gingon niya diri sa sulat ni Job. Ang sulti ni Job diri sa chapter 3 verse 23 to 26. Although kini ato naman ning gi-kuan giwali ko naman mo bito na akong gibalik-balik na gipa-remind ako ni sa inyo. Tingo pa sa verse 23, chapter 3 sa Job. Why is the light given to a man whose way is hid, and whom God hath hid in?
Nga matod pa niya, ngano ang light gihatag man ngadto sa tao tungod kay iyang dalan natago. Whom God hath hid in, ang Ginoo lang gyapon mo nay nagtago ba. For many sighting cometh upon my sighting cometh before it. Kay ang iya daw pagpangabubo moabot lang na diya sa panahon sa pagkaon kanang maghupaw ka ba nga din labi na kanang wala ka kanang walang-wala ka nga din kung sa isunod ni mo kaunon murag muingon ka na ba for that thing and my roaring are poured out like the water o kanang imo adang kanang pag-agulo murag ni gawas ba nga murag water gani nga nagkuan kanang pag gumani mo kaon kanang murag miingon ka unsa na po sunod na ko kaunon kanang ang tao ba nga murag wala kabalo siyang sibuaton. Mayo lang ang kanang mga tao nga nakapundo na, naibangko. Nya kung kanang walang tao ba, walang-wala gyud mao gyud niingon ni Job kay sadya kung wala na daw siya. Mao na yung may tabo niya sa verse 25, the things which I greatly feared is come upon me. Ang butang nga iyang gikadlukan jud nga matod pa feared it upon me, come upon me. And that which I was afraid of is coming unto me. Abot niya pasabot, ang butang daw nga iyang gikadlukan, kinindako nga gikadlukan niya nga moabot niya, iyang gikadlukan yun nga moabot ni, mao ni ang kamatayon. Sa 26, I was not in safety, neither had I rest, neither was I quiet, yet trouble come. Nga bisan nga akong pagkasipti, wala. O ang akong pahulay, wala. Neither was I quiet, kanang wala gyud say kahilom kundi puro trouble. Mao man gingon sa Biblia ba? Ingon pa ni Solomon, a man is born of a woman full of troubles. Ang tao daw nga matao sa kababae na puno na siyang kagubot. Kanang problema para na ron. Siguro mingo ka kanang dato walay problema. Kinsa ba dato dili nga walay problema be? Naagi problema, ni manggani ang Ecclesiastes nagtugot manggani nang sila dili katulog. Giingon jud ni Solomon kay dato man si Solomon, dili mo patulugon ninyo pagkarato kay si